Ako ang pagpaninda, nagpadayon ko sa akong bisyo, siguro gitukhang na ko ron. Siguro wala na ko diri sa inyong atubangan. Mao na nga ako, akong gipaapil ninyo, nga ako, sa diha nga gibag-o na ko sa Ginoo, gidawan na ko si Kristo, nga kamot gud ko, nga mabag-o ang akong kinabuhi, uban sa panalangin diha sa Ginoo. Mao na akong ipaapil ninyo nga kita diri sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan, kita lumalabay lamang kita, mga igsoon. Lumalabay lamang kita, wala kita masayod sa ato ang takna sa atong katapusan sa atong kinabuhi. Apan kung naa si Kristo sa atong kasing-kasing, mga igsoon, dili kita mabalaka sa atong kamatayon. Andam kita mamatay bisan kanus-a pa. Kay ang Ginoo ray nasayod sa atong kinabuhi. Apan kung dili kay nato dawaton si Kristo sa atong kinabuhi, aduna kita kahadlok. Aduna kita kahadlok, "Ginoo, ayaw sa intawon." Labi na gyud kasama namo mga palautang. Sa una wala gyud ko, ayaw sa tawong kukuha ang Nagpapakay kong utang. Apan karon, bisan kanus-a pa, di na gyud ko mahadlok kung kanus-a ko niya kuhaon tungod kay ang Ginoo, ako na gyud gisalig og gitugyan diya sa Ginoo ang akong kinabuhi. Bisan pa man sa akong pagpamuhat diri sa atong mga adlaw, naa gyud pasalamat diya sa Ginoo. Kay kung wa tay pasalamat sa Ginoo, kita sige lang tag pangayo, wa tay pasalamat sa Ginoo, layo kita sa dughan sa Ginoo. At tinuod lang, pinangga kita sa Ginoo, mga igsoon. Atong hunahunaon, gipakamatyan kita sa Ginoo sa krus tungod sa iyang pagpangga kanato. Atong suklian, mga igsoon, ang Ginoo sa iyang pagpangga nato. Ato sa tagag importansya bisan pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay dako na kay nag-impact nato sa Ginoo na si Tangulano naminaw sa akong pulong, ako manalangin kaniya og ibalik ko ang kadagaya sa iyahang pamilya, sa iyang nasod. Mao kani ang gisaad, mga igsoon, sa Ginoo. Dili ba ako ng Ginoo kundi tinuod ang Ginoo, matinud-anon ang Ginoo siyang pulong busa, mga igsoon. Kani akong gipaambit nga pulong diha kaninyo, wala kini bayad kung dili ang kaluwasan diha kaninyo nagtuktok kanunay. Kung dawaton niyo si Kristo sa iyong kinabuhi, wala na ang kabalaka sa atong kinabuhi kung maunsa kita. Ako ibalik, mao ko ibalik ang loob og himaya sa tubuhin ng Dios sa ngalan ni Jesus. Amen.